ato mi sa lungsod kay mangumpra na may paliton guys. Guys, kay magkuan guys. Mana tingog kusog dili na. Nilakaw na tayo mi guys, nibalik mi kay na flat daw kuno yang ligid. Bumbahan niya ang ato na mi sa lungsod. Mangumpra. Wala man ko helmet. Madakpan na bataan eh. Balik na sad guys, gawa ko helmet. Tunga lang nga unsala ng 1.5 sa gula lang Coke Royal o Sprite Isa na. o GSM lang 6 kabuok. Meron sa kurinta sa kaya na niya. Vlogger ka. Oh, naman akong gwapa nga tindera sa Ella John Lynn. Ano ko Diba? diha? Kuan. Ikaw lang kanini oh. Diba? Isa na. Kuan kanang ha. Uy. Kanang salanta o sa kakis nga Coke litro. Dalo na. Deliver. Di mo deliver ma? Ako. Oh. Dayon kuan. Nga 6 bottle pa siya usa ka. Ay usaan na lang usaan na lang. Plus may ugma, nya kusog dang inom na. Oh, usa na lang. Oh my Ay add na lang kay kulangan niya kung kwarta. Pobre ba ko. Ay na. Mara na. Kuan lang duha ka Winston o duha ka Marlboro. Dua ka Winston, dua ka Marlboro. Mora. Kay bali man siya mamura ra gyapon. Okay lang. Mercado. Oslo.
Oslo Public Market. Oslo Public Market. Nay koan. Dinae. Kita ni mo. Gay ko be. Baboy. Dahil ko daw sa video ba ka? Uy, lingaw. Oo, usa. Usa ka. Balik 100 ay. Balik 100 nga. Papa si Teresa, Lorna. hi Jen. Papa si Lorna. Ah, mau gani 100 ka pe. Wala ga kuan ga aham. Dakong mananap. Uy, wala lagi mo dagkong hotdog kay. Wala ko nag-vlog. Oh. Oh. I-subscribe niya ako ha. I-subscribe ko sa akong YouTube, Ulangga TV. So. Kaya tagduhaan eh. Unles, pila. Kada. Usa ka kilo. Ayaw ha pagpili ha. Kani unod. Unod o boneless? Kapto, unod. O 1/4. Ano lang din, suba. Ano na ako? Kaysa dai. Lang ko na, wala naman ni ano lang. Aka na lang basta dako nga daghang unod. Kulay na. Naan. Ano po hindi rin nga wala man. Ewan ko. Last. Last. Wala ko dai. Few moments later. Kalsa ng braso mag-unboxing ko guys. Ay, pamalit. Mga junkers. Ano guys? Junkers dito. Lumpia. Nindong. Kape. Mga delata. Century tuna. Yapon. Mga sigarilyo guys. Pinapailain dito. Hotdog. Tiil sa manok. Chorizo. Chorizo guys. Chorizo. Tinae og manok. Baboy. Pang barbecue ni siya guys. Ice cream. Mga ice cream ni siya guys. Oh. Ice cream. Ano ni siya ang dagoy ah. Ice cream. Chocolate flavor. Obi flavor. Nara guys. Ice cream. Muna tanan. Ice cream. Anak nang gikumpra guys. Tanan.